nga maghilak ako tungod sa gugma mo. Hello guys, good morning. Kumusta guys? Anian na po kita guys kay muhatag na po kita og usa ka kantang Binisaya guys. Ato ning ibalik ang mga kantang Binisaya guys. Kay murag nawagtang nas mapa. Kay sagaran ato madungog karon sa radyo. Lahi na yung mga kanta guys, i-compare sa atong mga kanta sa una. Kini ato abi aning kanta sa ako mga Bisaya abi aning kanta. Gini kini paminaw mga kanta guys. Among batanon na ni guys dili na sila makarelate ani. Pero katong mga nag-edit pa o mga 30 pataas. Kaya makarelate yun sila aning tukara kay hindi ko ang mga tukara. Ato ni balik guys. Pero pasensyahay na din guys. Gano? Ang akong ubo guys, grabe, sipon. Ato rin Japon. Ikanta lang Japon nito. Malitok man gamay. Sige. Minawa guys, nito katahag. Usa di kakanta ni Jaime Salazar na naguluhan og tipik sa mga damgo. Minawa guys. Yapag sis. Akong lawak samtang ako nag-insara naghandong kanay mga adlaw sa kalipaytan nasayod ka pa lamang pagkapait ning biniyaan maularawan mo mga tipik sa mga damgo biyahin na lang kung iyong biyahan kasakit kamingaw ang puso ko na lang ay maoy tuyo mo nga maghilak ako tungod sa gugma mo akong lawak samtang ako nag-inusara nganong di ko mahimo sa pagsulay aron kalimtan ka kung saan ko na lamang di ko mahimo hikalimtan ang mga panumpa mo na ipatig na nindukan iyahin na lang kung iyong biyahan kasakit kamingaw ang puso ko na lang kay maoy tuyo mo nga maghilak ako tungod sa gugma mo akong lawak samtang ako nag-inusara naghandong sa kanunay mga adlaw sa kalipaytan sahon na lamang di ko
imong hikalimtan ang mga panumpa mo na ipatik na ninindungkan ug maugarawan mo mga tipid sa mga damgo.